DXDC Radyoman Report. Kasama kong parte sa Olympics ang contest sa pamalditahay, kinsa ang imong panglaban? Tindera sa burger, sales lady sa Oyangorin, o staff sa government agencies? Bato-bato sa langit ang matamaan, mag-repent. Dili lang kini ang unang higayon nga dunay mga reklamo sa klase sa serbisyo nga ginahatag sa mga empleyado sa gobyerno, ilabi na ngadto sa mga yanong tao. Ganit daghan ang nakarelate sa viral post ni FB user Cherry Pusal Yorad nga nag-ingong dili niya batasan ang magpaila-isip abogada. Apan napugusiya sa pagbuhat ni ini tungod sa bastos nga pagtrata sa mga LGU frontliners kaniya. Matod ni Attorney Llorad, kung siya gani nga presentable ang suot og nakasulob pa og government ID apan wala gihapon taro nga pagtratar, unsang klaseng tratamento na lang kaha ang nadawat sa mga yanong kliyente nga nang hinaot matabangan sa maong mga government employee. Batbat sa abogada, walay nagsugo ni ining mga tawhana nga mga empleyo sa gobyerno ug gihatagan niya og gibugaton ang realidad nga kwarta sa katawhan nga ginapasweldo kanila busa angay lang nga tarungon nila ang ilang pagpanerbisyo. Dugang ni attorney nga dapat mapasalamaton usab sa pribilehiyo nga makapanerbisyo. Ang mas nakapasuko pa kang attorney mao ang daling pag-usab sa treatment kaniya dihang nasayrang siya abogada o professional. Tambag niya sa government employees nga tinguhaong matabangan ang mga yanong katawhan nga nangyawat nga matabangan sa gobyerno sa ilang mga problema. Kanang mopauli sila nga nakapahiyom, dili kay maubos ang dignidad tungod sa pagyatak sa ilang pagkatao pinaagi sa kaarogante sa ubang government staff. Kahinumdumang sa ikatulong sona ni PBBM, nahisgutang umentuhan na usab ang sweldo sa mga empleyado sa gobyerno. Ang pangutana, deserve ba kaha sa pipila? Mga kasama dili lang kini sa government agencies nagahitabo, lakip na sa mga pribadong ahensya. Hinaot nga makat-on kita to treat everyone with fairness. Atong ibutang ang atong kaugalingon sa ilang posisyon. Sa ingon, mahatag nato ang serbisyo nga deserve dili lang sa mga dato, lakip na sa mga yanong tao. Alang sa DXDC Entertainment News, Radyoman Juna Sombito, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.